Tun-an sa Mandaue City Hall ang rekomendasyon sa kapulisan kabahin sa mga establishmento nga gingong gipahigayonan sa illegal drug trade. Taliwa kini sa kontrobersiya niini mga party drugs o ecstasy nga gipamaligya sa pipila ka mga lugar. Ani ang akong report. Nadawat na ni Mayor Luigi Quisumbing ang komunikasyon gikan sa Mandaue City Police Office. Si MCPO Director Senior Superintendent Julian Entoma misugyot unta sa City Hall ug mga lakang batok sa pagpamaligya og party drugs sa mga club. Kahinumduman sa pagtumaw sa isyu sa pagpamaligya og ecstasy kundiin may nadakpan karong bag-o, gipresentar sa PNP ang matrix sa mga nalambigit sa pagpayuhot niini. May pipila ka establishmento usa niini gihinganlan nga anaa sa Mandaue ang giingong adto mahitabo ang pagpamaligya sa party drug. Mao nga si Entoma sa nahauna nga interview misugyot nga dili na i-renew ang business permit sa establishmento. This is something that in the city of Mandaue we've been very careful about for a long time. Gani, if you've noticed, as early as 2016 we have already been saying that some of these clubs and some of these bars are being used as distribution points for drugs. Matud sa mayor, gi-forward na niya sa legal office ang komunikasyon aron tun-an ang rekomendasyon. Nangayo sab si Quisumbing sa kinatibukan nga report sa PNP kabahin sa issue. Lahang request sa atong City Legal Department to study the recommendations and to see what can be done. Paggawas bitaw sa matrix gikan sa PIDEA and PRO7, we were already very much aware of the bars and clubs that were included on that list. So, like we said, we will work with the MCPO and the PIDEA. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.